Moingon jud mi nga ang panagbulag should not be an option good. Oh. And then here I am, like a hypocrite. Kay I came from a failed marriage, and then moto akong solution at that time. So murag kuan kini siya nga principle kay nako ron murag ganang gakuan sa akong self ba murag muna yung gakuan ko nga muna ang buhaton yung buhata, and then yung sa mo to yung gibuhat sa unan no murag na murag Lagi. okay, ako si Nol, ako ang bana. Ako si Mayin, ako ang asawa. Okay, this is our attempt to make a podcast kay just to discuss anything under the sun. So, wapa mi kibaw, kung saya mong tumong ani. Basta lang just to share our thoughts with everyone. Basi may makarelate, basi sa dili. Basically, anything under the sun. So, good if makatabang. Okay rasad nga, we just, I don't know, maybe... Entertainment. Yeah, for entertainment purposes. Ding, ding, ding. Okay. Sige. Storya na santa. Storya na sad ta. May hapon, may buntag, Mahing gabi. sa asa makang kalibutan na karon. Okay, nanapod mi. So, unsay topic na taro mami? Lagi murag dugay-dugay yung tagaw na sa topic na to sa. Ito honestly, since morning pa mi kasi going back and forth unsay nindot nga topic ron. Either we're going to a happy topic or controversial topic or any topic. So, what do you make about? So, naabot mi sa title or topic nga panagbulag sa kaminyuon. So, what are kasagaran causes nga magbuwag ang... According to ChatGPT. Well, daghang causes, right? Daghang causes. Pero, if you dig deep, yun, top 3 main cause is... First, communication issues. So, kana igid. I think kana lang daan misunderstandings, miscommunication. Puro kwan ba ka ng assuming. Puro assuming lagi. Nga to the point nga di na mo magstoryan kay nag-assume na ka. Ana. Yeah, ang nakapait, I think, ang mga babae ni kasagaran nga, nakoy gi-post, bago-bago lang, murag, kuan siya ba, mura siya ka nang, if you love me, you should know. Oo, kuan sa yuk yun, ang kuan, no? Yeah, as a very, very perfect example, ginano ka ng mga tang lalaki, okay ra ka? Yan, tubag sa babay. Kira. Pero ang tinuod, Dili gay, mura na na ba? Ganahan ka ni? Nahan ra, pero dito, dito, no, katawan lang siya, pero... kayo ba? That's just little things, sir, na little things mo, magkadako, manggod na. Diba? Hangtod nga mapuno ka. Dili mind reader ang laki. And then kung kami outright, tungutan namin, tubago na sa ninyo. Okay ra. Okay ra. So, wala na. So, para naman, okay. Mana to siya. And na to ang kuan. So, di namin mo effort. Kay, ningo naman ka nga. Okay ra. So, I guess ako, as a speaker sa mga babae, dire, nato ang conversation. So, ang babae should always never assume, communicate what you feel, what you want, what you need, right? Like, kami pong mga laki, usahay clueless kay mi. Mo lagi. Ba, straight to the point kanang ganahan ka ni. Okay ra ka. Unsi mong tubag namo, sa laki, kung okay ka, di okay. Ang kani sa babae, no, kay ganahan kay anang term nga effort, they should know or they should try to know or something. Gani nga kanang, well, effort is effort. To straightforward ramon gud ang laki. Good more say nakalahi na to ang babae ug laki. Ang laki straightforward jud. Ba? Kung mingo ka di ka okay then so mo na girls, di gani ka okay, sulti jud ka storya. So importante gyud kay ang communication kay because of this, naala miscommunication and misunderstanding, magbungol mo. It will lead to a lot of things.
Yeah. right? It will lead to even bigger problems, yun. And mukuha gid siya, mo-accumulate gid siya. Ma-accumulate. And then, because of that, nagbungol mo, naakay, tungod lang sa gamay kay nga issue or something, ina na. Mo-burst na ka. Daghan, ang gamay nga sala, mo dako. Right? Mo, kuan siya ba kay, it will, sana, Mo-add up lagi. mo-add up, yun. Again, So, one of. So, that's just, Second. the second top reason or cause is financial strain. financial strain. Well, I think this is a no-brainer man tingali. I mean, kung maski unsa pa nang gitawag na to saging Bahalag saging basta labing. I mean, it's not that kuan naman tingali karon nga like, okay ra basta labing lang gyud ta. It can strain a marriage good that leads to conflicts, loss of trust, and feelings of insecurity. And mula gina, manggawas ang labad sa ulo, manggawas ang pamoyboy, manggawas ang inana ba. So, as much as possible, ang inyong pag-manage sa financials. Yeah, there should be a kuan gyud a system kay kung di mo magkasinabot ana pod, especially if lahi-lahi mo o kanang pag-earn sa kwarta ba. Especially kanang grabe nga kuan is ang si mother or ang wife mo'y ga-earn para sa family niyang si husband ang papa mo'y nasa balay mo'y ga take care sa mga bata. So that can also be a strain biya especially if wala mo gatarong og sabot. So mo gyud balik yapon sa communication. So you should know also nga sa inyong duha kinsa may mas maayo mo kuan og kwarta, mas mo kupot, mas mo manage or inana. It doesn't matter of who's earning more or unsa ba sa kung kinsay mas kuan, di ba? Delikado na magbuy-buyay ba, no? And the thing here is ang atoon dynamics is you're the leader of the family. So whatever kuan, tanan jud ko ninol. Well, most of the time kay kanang mga Shopee. Kaya ang Shopee o Lazada, wato na dita matuog ta. Bago na ko ni siya nasakpan nga. Mo din na yung pamaagi. Di ba ka matulog? Kinabot na dahil si Manaw Shopee. Kasmo di ay. Kita dyan kuhan nga kuhan bagulang sa kuhan ba kanang sa reels gani nga confident kayong babae ba confident siya ana ang laki nga pwede mo tanaw sa cellphone siya sure ka wa dyan kita gawa no pero tanaw na ko imong Shopee ug Lazada. Pait bitaw kayo na yung summer pag-stop. I think kung saan pag-stop kuan gud ang app kuan daghan man gud kayo. Para ako di man gid na siya issue jud. I mean mo ni segue sa tani. Kuan natin magsabot lang gitingali mo nga sige isip asawa ganahan gina sila og kuan. So para ako tagaan lang nimo siya budget nga sige ikaw lang ana pag budget lang na bahala kung saan imong i-add to cart o kung saan imong pamaliton sa Shopee. Especially ka ng mga 3, 3, 4, 4, 5, 5 na kaingon dyan ko agoy nag-order na sa niya itagana sa niya i-add to cart ron. I don't think that's really a problem for me. So ang mga na is being open lang po as a wife. Sulti lang. Yeah, work within accept the consequences. Work within the budget. It's not about accepting the consequence. Work within the budget lang po. Anak ba? Kita man na magsige tago be. Kaya apil na jud kuan. Shopee ko na sa. Yeah. Well, na budgeting and everything pero I try to ang nakapait na mo nang di sa kumusulti niya kay mukon ko sa myself, kuan man ni ka nang kita mo ni nako sa blah blah blah, wa mo ni na-appeal sa budget. Maray na ba? So again, which is sayop gyapon. Although this is not about having a financial strain, pero being open sa inyong kuan po the financial kuan, usa gyapon na siya maka-cause sa strain. Yes. Diba? So, undeclared. This can be small scale lang, but if you really small think scale about it, naiuban ako mga kaila nga grabe mga mahalon kayo bike ana yung mga tana ring asawa tagpila man na kuag usa ka zero or barato ra kayo. So i-try og kuan ba which balik siya sa communication gud gyapon. Balik ra gyapon sa communication. So yes. Sige, unsa may ka-third? The third one is lack of intimacy and connection.
So there's a decline in emotional or physical intimacy, including lack of affection, sex. Or quality time spent together. Grabe ang emphasis, can create feelings of loneliness, dissatisfaction, and detachment in marriage. Kataon na lang gini siya nga topic. Kaning cause kay na-learn na mo sa among D group nga hindi pala ako nag-iisa. Well, usual mong good. Mo'y kakuanan sa mga lalaki is dili enough. Kanang tanaw sa mga babae nga some ni mga banay nga demanding mga ani nga part ana. And then they thought nga ang ilarang banda mo ana. And during our D group discussion, kasagaran gud eh. Mao jud na. Kasagaran gud eh. And then one of the main cause ba no? Kato tungod ato nga discussion, one of the main cause was shame. Lain kaayo sa kuan mo, ngano maulaw man. Bitaw, mo asawa na, mauwaw pa jud. Ngano maulaw, shame and ang babay sad tend to think a lot of stuff. Daghan kay unsa man napagkuan sa mga lalaki nga when you do the deed, mura gyud mo hunaon. Kaya magunang sa laki, always naman na siya on. Kanang na ma-off. Pero no, kuan kay kung na-learn ana sa day group no kay nganlan jud ay ko no ang wife is always ready. Laging handa. Lagi unsa ko man pag always ready in town. Uy, biskut na lang jud. So every time manguhit ang bana, okay, go. So unsa ko man pag mindset ha. Basta it takes practice gyud pero you should always kanang kuan. Going back. Top 3 causes ni siya. Di ba kung gina-deprive na. Gina-deprive ni mo ni sa bana, asa naman lang. Mangitag lain. Di ba? Yeah, one of the reasons, yeah. Di ba? Pero by design mo magiging lucky. And then mo sabihan like sa kung imuhang una-unaon ba matinga sila nga what's wrong ana kano sa may last ninyo last ninyo nga kuan ya low months na di ay or unsa and then what na ma-dissect ba nga ngano nawala ang intimacy na mura na mo gakuan o mura na mo robot ba mura na mo kanang I'm just doing my job, I'm just doing my task as a father, I'm just doing my task as a mother or na ba pero to your wife, rang nalimtan na. To your husband, nalimtan na. Kaya di na mo intimate sa usag-usa. I'm just here to fulfill my job as a father. Trabaho ko, provide ko. Mura na kag robot, gani. Mo lagi. So, role as a wife would make it a point na lang yun, mindset na lang yun nga, naagyon na. It's part of marriage. Dili kay, it's a chore or unsa, kanang, mura mong pong wala ka gilamian. Wag na ko mo. Nya. Wari ka. Padidi ka ganiha, nya. Yes, God. So, yeah. Naka-learn ba yung na ako'y nakuha na from one of our groups ba nga niya. Yun siya nga, gamita na yung bana. Uy, magpalami. Sad, uy, sa mana. Uy, ayaw pong ka ng amot murag ang babae man good tends to think about a lot of stuff and then tungod kay magunaon na dagana pa na kong buhaton no na daga ma-push siya ba which is very important ba yun no? Oo. Kayo? So mo lang nasagway yun nga supposed to be this is just an introduction sa? Beday. As per ChatGPT, mo ni ang top 3 causes sa panagbulag. ChatGPT yun. Na-discuss naman kay we're trying to impart some principles that we have learned and then we're trying to kuan ba? To live with it. So, unsa man nga kuan nga principles, mami? Going back to principles, daghan tag na-learn actually nga mga principles nga ginabuhat na to as guide sa ato ang marriage pero kanig yun murag ato yung balik-balikon sa. So the first one is live and cleave. What does that mean? Live and cleave. Live and cleave. Sabotable kayo ang live pero ang cleave kay murag
Cleave is, ang spelling is C-L-E-A-V-E. Cleave. So, what is leave and cleave? So, akong ibasa ang amoang ko na niya. Leave, what does it mean to leave? Leave all competing relationships, activities, or hobbies. Another one is don't choose your parents or work or children or anything else above your spouse. So, kana lang nga part da, it's pretty clear nga ang imong priority Is your spouse. is your spouse. Yes. Okay? Kung na kay urgent ka trabaho, okay, kung mangayo ganig kuan ang imong asawa or imong bana, drop everything. Yeah. Okay? Drop everything. Drop everything. Go to your wife, go to your husband. Okay? Ayaw himuag rason nga nami gidali ro nga project ana kung mingon gani mong bana, I need you right now. Adto I think this one mo kuan siya like especially for newlyweds. Most of the time diha mahiubos ang bana, ang asawa kay 'di ba, like for me, example sa ako makita mi sa akong mga friends inana niya mo ana ka nga mag-date karon ba tonight, and then nakaplano na dai ko sa og kuan with friends. So who will you choose? Mo imong kuan ba? So drop everything, go to your husband. it should be a no-brainer. Oh, no-brainer unta yun. Nga, yeah, batanon pa ka, anad kay ka nga you go out with your friends ato kasi yung barkada. Usually at this time, nag-inom na miron or nagkuan na miron na nagduwa na mi basket ron. Usually lisod na sa mga newlyweds. Kay bago pa man nag-adjust pa. Nag-adjust pa. Di ba? So, make it a point nga i-prioritize yun mo ang asawa imong bana. Yeah. Yeah. Murag karon kita murag sa una siguro lisod, karon murag Okay, pila nam katuig, di ba? So I think sakto yung gingon, especially ni sa mga bagong minyo. Kay naanad sila nga madto silang barkada, madto silang friends nga di ba ka man ron ka ng ladies night man ron. So I have to go out with my lady friends So maski tingali wala ka did nana ba, pero ikaw na lang pod untay mo kuan nga usbo na sa imong priority. It's not about your friends anymore. It has to be about your husband. So that's the part of leaving, di ba? Leaving your past ways or kana parents. Especially parents. So as Pinoy, murag kuan kay sa to murag importante kaayo unsay kasulti sa ginikanan. And sometimes kay tungod lagi dita financially stable. Most of the time. Or maski pag for Bisa people na financially stable. Mo gyatong batasan nga makigpuyo kita sa ginikanan. Either ato ka sa side sa babae or ato ka side sa laki. Which we've experienced. Kita duha nakasuway kog puyo sa inyo ang side, kasuway sa kagpuyo sa amo. Yeah. Ang effect, unsa may effect sa ikaw? Ako, effect sa ako was kibaw man ko sa ako sa side sa mother-in-law Mariana na ba nga it was for the good, pero ang effect sa ako was I was very defensive na like when she points out something wrong sa ako ang paghandle on things, ako ang githink na dayon she was attacking me, pero dili she was just pointing out some stuff which murag nag-build ko resentment niya. What di ba di na mawang intention niya. So wasad na, and then kato sa inyo nara ko permi sa kwarto kay wa mo kabaw sa ako ang narrowship. wa mo kabaw asa mo lugar, wa ko kabaw sa boundaries Mariana na gani. So murag mag-assume na lang po ko nga or dili ko komportable ba. Yeah. Sa imo nga ba? Same sa po sa inyo nga binako as lucky daghay ko manunaan jud, and then before na ko materialize akong manunaan, I have to always put into consideration ba nga sa kay kasulti sa imong mga papa okay ra ba ka nila nana ba. So kung nakoy plano or nakoy thoughts para sa ato ang pamilya, moagi pag-approval gani nga okay ra ba nana ba, okay ra ba, or I mean it's okay man, pero it doesn't have to be that way man ta good. Nga like mataha or makinto or inana ba. So
the thing is, makita gyud na mo ang difference, one good. We're not implying to neglect your parents, ha? No, not in that way. Your responsibility as the children of your parents, you have to take care of them. Labi na nga, they're magkatigulang sila. sakit sila. Don't overlook that. Ang kuan lang po, you should always honor your parents, di ba, mama na? Pero, kana lang po nga part nga, mo-grow ang ato ang family or unsaon pag-thrive sa atong family if magsigitag kinto, mataha, marina na ba? So, amo ika-suggest, parang live and cleave. You have to live on your own, Jud. Not in, dili sa poder sa babae, dili poder sa lalaki. Inyo, Jud. Inyo hajud, yes. Inyo, Jud. Bahala siguro. So, may be ang hard initial thought would be, nga, libre mo ta diri. Wala naman. Portable mo ko diri. Wa ko'y gastoon sa grocery. Wa ko'y gastoon sa kurente. Di ba? Rent, ana. But then again, if you're really thinking about your unit, your family, you have to start somewhere else. And the thing is, okay, inato, katol sa inyo ha. Sa inyo ha, imuhang side, nata sa inyo ha. Ikaw, komportable ka, pero ako, mo lagi, na-adjoy. And then the same thing sa ako nga, ako, komportable ko dito kay, ako ng balay. Pero ikaw, dili di ay. Ako na pwede. So, your family, inyong unit is crumbling. No? Kaya na may usa nga, not okay. Di ba? So kinahanglan, I think the solution, ana, yun, para na mo, katugid nga ko, is, bukod. When is the right time to bukod? So, regardless, po tingali, if financially or galisod mo or kwan, pero I think in God's grace, tabangan namin yun mo. Because you're doing this for your family man. Yes. Diba? Ang nakakuan sa kung sa ato ang situation ba, once nga nakabalhin na ta or once nga naana ta sa ato ang own, pisaga rent ra ta or inana, kay murag we're focusing on us na. 'Di ba? Murag kabantay ka wala po na ni ingon nga gipasagdan na mo mga parents pero ang among focus is nasa amo ang pamilya gyud, and then how to grow as a family and how to strive for our goals mga na dili may permi magkuan ba nga mag-agad or we really need our parents approval for this kind of decision. Right? We decide it sa amo kami kay mo ni tan-aw na mo kaayuhan sa among pamilya. Yes. So, I think lang kanang especially sa mga pag-uminyo. Struggle gini siya. Because you are leaving the nest, you are leaving the comfort zone. Diba? So, for the sake sa inyong marriage, for the sake sa imong paris, maglahi na lang gid mo. Since imo na i-put it into your head, imong priority is your spouse. Is your spouse. Di ba siya nga less priority ang imong parents? Sa dagya pa imong parents, imo gyapon ang tagdon. Pero nagminyo naman ka. Mulagi. Sa kuan kinagminyo ka, lahi na imo nang bana or imo nang asawa imong priority karon. Mo gyud. So mo na leave and then cleave. So it goes together. Cleaving means that you choose to forsake all competing relationships and priorities regardless of your spouse's response. So what do you do? How do you do this? Pursue activities nga in common na to. Or mangita tag ways nga I don't know, like barkada ba ron kanang dadon ko nimo si mong barkada or kuan para mo barkada na tagtanan mo ra ginana ba. Or you have your existing hobby na imong i-introduce imong paris nga hoping nga mapareha mo og interest, or both of you will look for something nga maganahan mo. So sa ato nga part pinaka best example is katong pagkuan na to sudog CrossFit, diba? Merg unknowingly nga mo na atong banding. Nalingaw mi ato kaming duhagid mismo. Dili kay murag na tungod lang kay murag napugos si Mayen ni so that was our intention nga mo workout me para sapod sa mong health. Pero ang kuan pa effect pa ato kay since gadungan ta, we're doing kitang duha naka-build make interest so nindot kay effect sa ato. And nakakuan sa siyang community friends nga common nato, no? Common na tong duha. So, kuan sad siya, mura siya
in a way kato nga friends nga common nato nag-protect pud sa ato ang relationship kay ang nakakuan mo gud ng barkada nimo before barkada nimo katong sigol pa ka barkada nako katong ako whenever there's a fight or something Protect gina mo nimo. protect yun na nimo na Yeah, gyud na buwag yun bias na gyud na bias in Na naibati may tabo sa imo ha. Ingon jud ka pinaka immediate response. Buwag gina oy. mo good so Di ba? you should also wa ko niingon nga biyain nga barkada ha Wala man kay ang ganang imong barkada is para sa Dugay na imong guna, kayuhan ng ilahang gihuna-una. Di ba? Wa man sa imong nga bati ilahang nga kwan. So yeah. wa lang. Usa sa pinaka-obvious nga advices would be buwag gina. Lagi, wala gana jud kayo wala. Naman gud na ang bias, Diba? good niya. Man how kadungog Labi na mo na nga mo consult po sa inyong amiga or kuan sa inyong barkada. Kanos ako kaginan sa man ani mo. Mo gyud. Diba? Mo gyud kay one-sided man pud kay Ay mo explanation is imo ka raman po. Wa mo na sa Mo ka naminaw sa pikas side. So unless kung naamoy friends nga kailan Common. inyong duha, di kailan ba? yung duha. Nagka-friends mo nga kamog yung duha na. So mo-protect po na sa inyo ha. And then one thing sad kana sa ato ang day group, di ba kay like it's also pila ka couples nga murag kuan sa ba friends ra pud gihapon upuan and then they're protecting your marriage sad aside from kuan, di ba? Tindot bitaw sa D group no kay walay bias ba on No unsay judgment. why judgment nga was na kakuan gid sa unsa ka nga background ana. So you're there to nurture your kuan gid your kuan ba sa imong pagkaminyoon ba ana. So mo share me mo kay bawo mi nga dili ra dinhi amo struggle. Yeah. Struggle pa din ni sa ubang asawa o bana na ba. Nagduha-duha pa ka ato first, di ba? Pag ingon na ko, niyan ko nga, di ba niyan ka nga, so mani, saan may, ngano, mag-istorya man daan nila nga, takailan nila. Bitaw, kay ako, pinaka ko, nganong ingnon na ko sa akong problema nga, wam na sila kailan ako. Well, ang nakanindot sa ato is, pag start pa lang daan, ingon yun sila nga, there's no judgment here, di ba? Murag, kuan yun siya. Ang nakanindot po daan na, if kita ramang good magstorya na ito sa itong mga problema, ma-defense mode manggudayon ta. Defensive mode. So, if naay laing tao or kato makadungog ta sa ubang problema sa mga kuan, makaingon ta, mo sa lang ka agisa. So, we're open to a lot of things. We're open to learn. Mo na makaingon sa tangalah pareha gid mi giyan. So, muna na po, kuha inyong garbo, Yeah. paubos yung garbo, and then, try to learn from their mistakes po. Ano, kami mo impart po mi nga oy kanida yung sitwasyon sayop among sayop pa nga decision na so sila nag-learn kami ga-learn po mi we're actually learning from each other's mistakes and how we can improve ourselves as a unit. So, kuan din had katong D group if you're interested, ingnami message us. Especially if sa ganahan mga mo. newlywed couples. Newlyweds or bisag dugay na mo Dugay na kasal, o kay I think kamong Everyone mga needs karaan guidance. nasa mo ika-impart gyud nga Yeah. guidance mo sa mga bag-o. jud. Kay doesn't necessarily mean nga pareha ta labi na sa among mga kaila pareha ta og group dili pwede gid mo i-assign og laing group or Oh, unsa. daghan man siya noon. Daghan siya nga. And then if you're uncomfortable ani kay since kaila siguro mo namo or unsa there's always some other naman ay couples retreat naman siguro na kung mo Doesn't have to be kaning among gikuan ron nga di group. Na may lain kuan. like sa mga churches na yun na if moadto mo sa back sa office na nagi sa schools Sa schools. kanang mo offer sila og mga counseling sa parents kay importante ba jud kayo ang unity sa marriage ug sa lansaon pa mo ginay kuan sa mga bata. And mo to live and cleave. To pursue something na common inyong duha. And what else? Cleaving requires total commitment to honor your marriage covenant now. So yes. Moto. Klaro. Unsa pa may laing principle be? So another principle is kani mura na ning among na ning pag-understand. So at this is actually not stated yun
di ba, sa ato ang katungkuan pero ang amo aning understanding. So second principle nga amo ang murag moral compass gyud sa amo ang panag-uban is separation should never be an option. So, kuan kay ni siya nga principle ha. We're trying to impart a principle nga mingon jud ni nga ang panagbulag should not be an option gyud. Oh. And then here I am like a hypocrite kay I came from a failed marriage and then moto akong solution ato nga at that time. So kuan kini siya nga principle kay nako ron murag ganang gakuan sa akong self ba muna yung gakuan ko nga muna ang buhaton yung buhata and then ngayon sa mo ito yung gibuhat sa unan no kuan jud kay kuan nga murag ga-struggle jud kuan kay I'm trying to teach or I'm trying to preach nga di jud man nagbuwag and then before muna akong gibuhat di ba so ga-struggle jud kuan kani nga principle kay I really feel bad nga kana moingon ko and then mo akong gibuhat. So kuan kayo hipokrito kay kuan nga part. Pero sa to Oh, I know. Muli gina. Sa karon sa ato kami nyoon ana in God's grace kay naminyo kita sa simbahan ana in God's grace. So fortunately man pod or kuan nakanindot sa tuwa pod ever since maski wa pa ta naminyo wala may ginisod sa akong nauna gid kung ever since nga kapilan ta nagaway ana I think kani nga principle nga kuan is na practice naman nato ever since kay never man gyud ta naabot sa punto nga magbuwag ta ana so never entertain it in your head never jud so from plan A to plan Z or safety net ayaw gi siya gamita. Mulagi mo na ba yan ay nakakuan sa mga tao karon gihimo na siya og kanang quick fix or safety net nga mo na ka sige lang. Ano? In kaso nabitaw ang annulment, in kaso nabitaw ang divorce. So ginahimo siya as safety net ba. So sa mo ang kuan ron part of our principle is never gid siya di gid siya pwede never ibutang as a last resort or i-entertain man lang ang thought. Di good. Wala jud. So forever na gid ta. Saan to ba? Okay, mahimo. So kinahanglan andam ka pirmi. Pero is cut. Andam na jud every day. So yeah, ana, you should do the work pud ana gid. Uy kay it's a hard work. Di man na pirmi gud nga kanang since separation is not an option kuan mo ana lang nga di bitaw may magmulag or nana niya di siya nga tungod kay kampante ra pug ka kay magsalig ka nga tadi lagi ko niya bagan wa man sa mga option so kira abuso na pud na di ba nga it's still work so both parties okay ang banag asawa put in gid sa effort. Okay. Yes, very much. So yeah, it's paman. Nagkabi, dugaya bitaw naman nagkuha na ni nga topic bitaw kay topic. Controversial siya para especially sa ako kay sure ka mami mo na tong kuan kay ako lang daan murag bad example kay ko murag storya ta nga topic kunya mo naabot day ko aning puntuhan nga nakig kuan ko naabot ko sa annulment na ba? So, am I the right person to say this? Na ba? I guess getting into a relationship, you should always pray for the best, right? Murag, ambot, mubalik yun sa kung ano nga, in choosing a partner, you really have to be sure na nga mo na yun imuhang before mo mag-menu or something. Pero following these principles, makakuha magyud ka nga naa sa grasya ang Ginoo, di ba? Yes. So kanalan jud starters kuan lang pakiminyo jud kag kuan gyud tarong sa simbahan ana. And from there ma-feel na jud nimo nga kung good intention ang imong ikuan is matagaan jud kag grasya na. So
Maski pag unsang problema ma-meet ninyo later on, kabalo jud ka nga makaya ra gid ni. Kay naman akong asawa, naman akong bana. Na gani. So kana lang jud. Also be open-minded. Di kay all-knowing kay ka. Kanang nganong maminaw o nganong share pa mo suban nga. Oh, Palo na ko saon nila ko pag sulbad. oh, kana awareness ra man gyud that you need help, Mm. di ba? Kay kung kuan ka na prideful ka or kanang feeling mo nga you know everything na about ani nga kuan, di gyud ka maminaw or dili gyud ka Lagi. open to kuan guidance, di ba? So kan lang sad pod nga dili perfect kana kinahanglan gyapon kagtabang. So Di kay imperfect individuals magud ta, lahi-lahi gud tag ginikanan, so lahi-lahi gud tag perception, so lahi-lahi gud ta og attitude on stuff, on things nya. Gamay lang nga clash, lisod kay ang marriage lisod siya. It takes compromise, it takes kana constant communication, no? okay. Lisod jud siya kayo. Maybe we can may tanong makakuan ta ba, maka-guest ta og kanang dugay-dugay na gyud gani nga couple, Mangita mi og kanang couples or na makapangutan na ta unsa maging secret sauce karaan jud kay ba. kanang happy sa yun kay Karaan na. O tama ba? Does it mean nga happy or dili happy? Basta up until now sila ra gyapon. Diba? Unsa may inyohang sekreto yeah. na Wa man gyud siguro yung secret, ambot basta lain-lain man tatanan unsay kuan. So may conclusion na to ani dali sa ato ang episode karon. kuan lang What's jud. our conclusion? Ang conclusion ano lang. Be open-minded. Tara, usap tayo. Para usap tayo. Sa ato ang duha, unsa man ang ato ang hope sa atong marriage, unsa ato ang aspirations, like depende no kay lahi-lahi man in every season, like naatay goals this year, basig malahi na po next year or inana ba, basta the thing is Ever-changing man gyud. Kay ni adapt man gyud ta sa sitwasyon, yeah, diba? ang Suba, nakanindot, nabi ate mga plano last year nga wala na Wala. tumata ron, diba? Well, Ni adapt ta. ang nakanindot lang yun is I know that you're always going to be there. Cha. O kana, mao gina. So Diba? kibaw jud ka nga Ang if support ever system. mo fail ko og something, kibaw jud ko nga nay mo suporta nako. Wala ba? So di ka mahadlok. Diba? Di ka mahadlok mo layat kay kibaw ka nga nay mo salo nimo. Yeah. Nana ba? So I think that's it. Mo nay ko anak ko. And then communication is very important. Communication jud kani siya kay dili siya storyador oy murag Usa sa na sa akong sa una, plan oh my dito, gosh. continuous struggle kay I'm a type of person nga di jud ko makig-storya jud sa akong Yung problema. lagi ambot sayo na sa mga babae sa I But think brag not. built-in magitingan ninyo Oo, nga istorya gyud ni. istorya gid mo. Lahi man jung laki tingali. Mo kumkum magid ang laki. Na, tungod na sa pag-brand sa lalaki nga, you should never show your emotions. Tungod na. Wala. ina na. Wala man na asa may nakakitag doctrine nga nanabi pag dako na mo oy laki na Kana, di man good na. kanang hilak ang lalaki, nga kanang kuano, nga, lalaki, dili mo na pwede mo hilak, or ina na ba? Be, kana siguro may na. Sa tingali. I don't know. Pero ako, work in progress. Wala. Tungod po dani, ang ginabuhat ani podcast, it's a quality time for us. So, mo open up jud ko nimo na. So, regardless of what topic, storya lang yun. Sige, storya ta. Nala lang ba? Does it matter kung na-ay sense or walay sense? Unsa man Storya lang imong, yun. unsa imong ma-advise sa mga laki nga dili mo storya sila hang mga asawa. Kung dili man gani ka mo storya, buhat. Okay. Like, unsay interest nimo? Come on, mo buhat mo. Like, you're into plants. You don't have to talk. You just have to enjoy ang imong presence sa usag-usa tingali. From there, mo ako ma-advise sa Merg. Dungan lang mo og lingkod, nagtanom mong duha. If you're really into plants ba na. And then ikaw asawa, Like, hala may ganahan tanong lagi siya hobbies og nga kuan. common. Ah,
So mo effort ka nga, let me try to learn ang iyahang hobby. So less storya, pero by doing so, mura kag nakaila niya, mura ga-communicate mo through actions na ba? What if kung inani na nabantayan sa wife ha, inana, dili kay ka storyador na ko, inana, pero storyador kay ka sa umang tao. What does that mean? Na ay kulang ang babae? Dili man sa tingali. Cautious lang ting ang laki. Cautious lang ting siya. May akong tanawan na kung storyador kaysa sa uban niya, sa nigabot sa asawa is di siya storyador. Probably cautious siya. Cautious siya in a way, so naa siya taha sa iya. May akong basa sa inana nga sitwasyon nga ngano kung storyador kay ko sa uban niya nigabot sa asawa dili. So cautious siya. Cautious, so meaning na siya ginatago. Di man siya nga nakay ginatago. Cautious lagi ka, gakinto lagi ka. Gakinto, okay. Naday kay gitago kung nagkinto So, lang ka. kalangin sa danay na, no? Mo man na siyang thoughts. Di ba? Nga di ko ganahan malain ka nako, so kinalan careful ko. So, if kuan mo, newlyweds mo, or bisag karaan na nga couples nga naagid mo something nga murag i-try gyud ninyo dissect unsa man niya ngano inani ngano di man siya mo communicate nako the way I want him to communicate to me. So I guess mo balik ra gyud nga magsuryanay mo. Murag ang nakakuan mo gud ana is na I fear nga hala uy ang babae siguro sa side sa babae. Fear of rejection. Fear of rejection. Regardless in what type of kuan. Mo gini mong fear gid. Kay mo dili na lang mustorya ang babae sa iyang sa iyang mga feelings inana kay i-reject niya ko. I-reject mayta sa mga nakadungog karon ba sa side sa bana o sa asawa. Murag open lang yun siguro ka, no? Open to hear everything, open to kay di ba kay what if inana mo try og storya ang imong asawa niya imo rang i-reject og taysa ha. Oh, kanana ba? Okay. So, Napay pina Taysa, Talk to sorry. the hand. Talk to the hand. Nami gesture nga taysa. So inana ba murag di na lang ko hindi na lang ko mastorya murag inana na dahil ng feeling na-stop gani. ka dito. Wala ra dito sa lalaki kay tayo naging siya gibuhat nagkuhan pa siya Clash of Clans. Clash of Clans. Gaya na ng Clash of Clans eh. Mobile Legends tingali. Mobile Legends, sige, sorry. So inana no, mobalik yun gyapon sa communication. I think one main reason gid no communication gid mo gid na. And if you think kung di mo communicate with one another, then try something else like in a group. Bitaw. Diba? Try that. Pwede si wife una makigstoryahan niya. Okay? And then wala man bias, wala man judgment. So maka all out yung kagstorya and then si laki mo storya sad all out ana. And then probably basig matahi ra niya or makuha niya nga ay sus kasimple din yung sa yung problema. Oy, may nana ba? So nana gani maybe through another person tingali, through a group discussion tingali, nga ma-realize ninyo nga Ma-neutralize ma-neutralize kay kung kamura duha. Okay. Kamura duha magsuranay about problems or inyong ma-pinpoint ay inyong mga sayop and then hadlo ka ma-pinpoint imong sayop. Yeah, once nga i-pinpoint ang imong sayop, kung ma-defensive na din ka ba nga sayop dito kung ibuhat mo instead of murag ikaw mismo ang naka-realize nga hala sayop dito kung gibuhat. Nana ba? So mura kang kanang you have to ayaw i-attach imong self sa situation murag kada ganing murag mugawas ang imong spirit niya mo minaw ka sa inyong conversation para ma-logical gani no neutral ikaw ang imong mismo maka-realize yung ka ay buha nga sayop dito kung gibuhat. Whereas kung ino ka nakagibuhat ba sayop maanam ko ka, maatras mo ka, ha? Taka na kayo. So, so inana ba? Defensive dayon. So, Yeah, which leads to away dayon. away na dayon. Nagamay ra unta, mudako. Di ba? So, firstly, kuhanan dyan. Kaminyoon. Mo among first nga kuhan, in God's grace. Maminyo gid ta sa kuhan gid in front sa Ginoo, and then trust each other.
di pasabot nga you're living in your parents' house, imo na lang pasagdan imong pares. Priority nimo is imong asawa or imong bana na jud. Okay? If nay gakinto sa ninyo, then bakod mo. Kamong duha, kamo ra jud ang family live in a place nga kamo ra jud duha. Okay? I think ang start ng unisod ana murag Bahalag ngayon ang kuan din ninyo no kay ang abangon ang kuan to ay na ninyo gugnaw na And then mo gyud na pero when ako ibalik-balik di ba nga we're doing this para sa tuwa and then we're following man sa jud kung unsay naka-state sa Ginoo sa Ginoo nana. Through God's grace na unite provisions. maabot ra gyapon ang grasya so di ra gid mo maglisod. Oh, yeah, maglisod tingali. Pero eventually, you're together. Diba? Eventually, You can face anything when you're together. at least galisod mong duha. Lagi as a one unit. Mo gyud ang nakanindot mo gud anay na no. Ako makaingon gyud confident kay ko to face problems, to face challenges head on, knowing na naa ka sa akong side. Char. Di ba mo rin na? Tinod. Char kisa paminaw na pero tinuod biya jud siya. Di ka mahadlok ba? So, mahimo ka decision or mahimo ka kanang mga kuan risky move pero calculated lang po da. Ganang kay kibaw ka sa imong intention nga para ni sa pamilya. Manana ba? Kung in kaso mo fail kuan ni sige lang sabot ra lagi si kuan akong wife or akong husband ani. Communication di lang pud siguro ikaw or unsa Oh, of course. Of course, mahimo ka nga, sulayan ko niha. So, okay ra nimo ana. So sige, sulayan lang. Team yun mo. Di ba? Team yun. Mo yun ang ako ang kuan. And then, mula yun sa'yo, murag, team magkata. Murag ina na kayo. Apila ko. Muna mo, balik yun ko sa katong A Million Dreams ba nga kanta sa katong sa tunga movie, oy. Nga, kanang, share your dreams with me. You may be right, you may be wrong. Makanta. Podcast na yan, hindi ko ano. You may be right, you may be wrong. As you bring me along to the world you see. Kung good katong si Hugh Jackman. Okay. Itong musical. Katong musical nga kanang, you may be right, you may be wrong. But you have to bring me along to the world you see. Katong ni kanta na yung asawa? Asawa. Oh, sakto. Okay. Kajinaw ko. Diba? Nibalik sa kuan. Makahilak ko diha nga part. Char. Di kayo, mabalik ta sa murag role of wife is murag helper or helpmate. Gi-open, lahi na po na. Lahi na topic. Controversial kina para na to. So, i-mention niya na, ang mga kilay sa mga asawa mo, Helper. Sa katabang? Tabang? Yes. Lain na siya na topic. Okay, so I think that's it for today. I hope na bisag nakatabang tagabay. Naka-impart me sa muang kuan, sa muang pananawan eh. And we hope nga makatabang. Yes. Lang. All right. That's it. Sige, bye. Bye for now. Bye for now.